Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Karong adlaw mao ang piyesta sa Santa Maria Birhen sa Rosario, ang atong segunda patron. Pero sa ato dinhing parokya mao karon ang unang adlaw sa atong nobinaryo sa kapistahan sa atong segunda patron. Padayon tang mga muyo ngadto sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria og diha sa atong pagampo sa adlaw-adlaw sa Santo Rosario, sa Santos nga Rosario, nga unta magmalinawon ang tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod, nga unta ang atong mga kandidato sa politika magkahiusa sa pag-alagad sa nasod, dili sa ilang kaugalingong mga kapartiduhan o sa ilang kaugalingon. Ato sang iyampo nga ma-healed na ta, maayo na ta niining atong giantos nga pandemya. Ato sang hinumduman o pasalamatan ng Ginoo og iyampo ang atong mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato dinhi, ilabi na gyud sa mga donors nato sa bag-o natong slot karon para sa atong piyesta, ang MMCG or Mother Mary's Consoling Graces na namalit karon og sa mopalit pa. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibukbo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel. Madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nagsulti kamog daotan mahitungod kanako matud sa Ginoo. Apan miingon kamo unsa bay imong gisulti mahitungod kanimo? Miingon kamo walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Unsay kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo o sa pagpakita ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan nga nasubo kita sa atong gibuhat. Sumala sa atong nakita ang mga mapahitason, mao hinuon ang bulahan. Wala lamang muuswag ang dautan,
kundili gihagit pa nila ang Dios pinaagi sa pagbuhat og daotan ug wala sila maunsa. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo nagsinultihanay ug ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya may usa ka basahon diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Sila mahimong akong katawhan, nag-ingon ang Ginoo, ang labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako na gayud sila. Kaluy-an ko sila sama sa amahan nga maluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. Makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa daotan, ug sa nag-alagad kanako ug wala mag-alagad. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason ug daotan sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa sipbidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa daotan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulam, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo sa adlaw ug sa gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga, ug ang iyang dahon dili gayud malaran, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang daotan, dili gayud. Sama sila sa tahog nga paliron sa hangin, kayang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa daotan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyo, mga santa. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayao ko ikaw. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug moingon kaniya, bay, pabaylo akog tulo ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gayod ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog sa muka. Gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mo bangon og muhatag kanimog pan, apan mo bangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay og pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga nangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga mohatag sa inyong anak og bitin kung siya mangayog isda, o mohatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayo nga mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atua sa langit labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Usahay maglago ta na mga taong way uwaw. Kana mga tao ba nga bagagnaong di mo maglagot ana. Oh, kalagot nabagyong di gyud mauwaw ba? May kay mo istorya niya ang gibuhat dautan. Baga gyud naw, wa gi uwaw. Pero si Jesus karon migamit baya aning pagkaway uwaw aron tagaan tas atong gipangayo. Matud pa niya bisag higala mo di gid na siya mo bangon aron muhatag nimo, pero mo bangon na lang siya kay wa man ka mauwaw sa pagsigig pangayo. Muna siya. Kinsa man ninyo dinhi ang mga way uwaw. Tas kamot. Ay usado ha. Upat na ta. Mga way uwaw. Ako wa jud koy uwaw, sigig pangayog slat. Sige baligyag slat. Pero niipikto ba ya? Niipikto Sinan gatong kapilinhan nato nga atong slots nga gibaligya August 8 sugod. Nya kinahanglan tag 29,500 slots nga tag 1,000. O as of yesterday atong aging adlaw halinan gitag mga pila to? Tulad ko ning tan-aw. Ngatog yung nahalin para ngadto sa kapilinha 31,454 slots. Kadaghan na. Bunga nis pagkaway uwaw aning gawali. Ibaw man ko na may kasigig yaw-yaw diya, apil na tingin na nimbam gitinging uban sige nanasad, isgot na sad anang slot. Mao sa niya akong paagis pagpangayo sa amon ninyo ana. Karon nangayo na pud ta og
4,000 ka slots ato na sang gibaligya para na sad ni sa atong pista dinhi kay naatay mga 2 million more or less na atong gastuhanan pero murag mo sobra pa gid ni unya tag 500 per slot 4,000 atong gustong ibaligya nisugod na mo palit di jud ko mauwaw mo ingon niyo balik mo palit nguban di na magimutanaw sa kong naong ana kamo labi na ning niya sa tubangan di na mo tanaw sa kong naong baga agnaong ning paria murag mo ana ba karon bisag baga-baga tag naong nahalina na sa taog 2,375 slots 1,625 na lang hashtag wa na ni ugma no uy pamalit na mo in town so mo na siya no anugon kaayo ang Mother Mary's Consoling Graces MMCG karon indot na kayo ang mutix nako pader mopalit kog MMCG nakapalit ba ya ko atong imong MMHD pader o nga text na nga type ba pero donation ra gyapon gipangita ana yang ano ako maning gihisgutan tungod kay ang Ginoo iya ning pamaagi naay daghang panahon nga kinahanglan kita mo baga atong naong di ba kanang mga prostitutes dili pagtamay sa ilang kinabuhi no pero baga gina silag naong nga mo display sa ilang lawas dili mauwaw aron magpakita haron paliton ilang lawas nagpabaga sa naong mubaiid anang laki nga di gay niya kaila no awa mo kay bawa na amot brad loloy kasuway ba ako kasuway ko kausa tingali to ana kaduha ba ton limot nako nya ang sunod kanang mga adik kanang mga drug addicts ba di gyud mauwaw magpakita ng ilang hitsura na porti na gyung lagua pabagas naong kana sang atong mga corrupt nga mga official sa gobyerno apil na dinhi simbahan baga kay naong bisag nahibaw-an na gyud nga porti gid nila ka corrupt mangurakot lang yapon nya kamao lang yapon mo istorya aron dili gyud mabati ang ilang kaugalingon porti gyud bagaag naong no kanang imong anak sigihan kahagbong dito eskwelahan baga kay naong mangayo lang yapog allowance dagko ra ba kay pangayoon hagbong lang yapon baga gyud naong kana sang mga manag-uyab ba ana bisag di gyud gustos mga tao bisag gikasab-an na baga gyud naong kay mo padayon gyud ana daghan kay ta nga magpabagag naong para pagbuhat og sala pero kung anang magsigi kog wali dinhi inyong mga koral inyong mga yuta ay na mo pakig-away ana ayaw na mo pagsigig higugma ana pero naagi magpabagag naong nga mo ingon ada buot kan paria ka diyan pasabot di mauwaw ba dili maikog baga tagnaong sa paghimog sala kun makahimo niini ang makasasala nga magpabaga sa ilang naong aron dipinsahan ang ilang pagkadautan labaw na tingali tang mga matarong magpabaga tas naong para sa Ginoo ang unang nagpabaga sa iyang naong mao si Kristo wa mauwaw nga hubuan sa iyang sinina diha atubangas daghang tao nga napuno sa latigo ang iyang naong gibugal-bugalan sa mga tao nagpakauwaw ang Ginoo labaw na sad si Maria nagpabaga sa iyang naong nga nagbarog didto sa tiilan sa krus di ba kauwaw ato kakuyaw ato pero dito sa Maria ug sa atong pagpangadji sa Santos nga Rosario ang sentro gid nato mao ang kinabuhi ni Maria ug ni Hesus mga bagag naong ning duha mga way uwaw wa mauwaw si Maria nga wa kapaeskwela sa iyang anak bisag kinder wa siya mauwaw nga ang iyang bana panday pobre nga panday nga ginganlag Jose
Wa siya mauwaw sa iyang mga silingan. Gani si Jesus gikauwaw sa iyang mga paryente o sa iyang mga silingan. Wa siya dawata. Pero nagpabaga sa naong si Jesus, padayon og sangyaw bisag gisaway. Ana na siya. Niya mosunod mo ni Jose ug ni Maria. Kamong mga asawa, pabaga mog naong aron higugmaon ang inyong bana nga bisyoso. Bahala nagsawayon, agbay lang gyapon. Buot mo, ako maning darling. Ana. Hubag kang imong naong kay gikulata kas imong bana kay nagmaoy pagkagabi igkaugma agbay lang gyapon ka sa unsa wa kay uwaw gikulata na ka nimo lang gyapon ang agbay-agbayan sa buot day mo nga for better or for worse man nangatangtang ng imong ngipon sa sukmag sa imong bana hungaw na kay kamutabi sige lang gyapon ka agbay nya mana mo kamo mga asawa. Oh, mga yawanon mo. Nga magpabaga ka sa imong nao nga buwagan nimo imong bana. Adto ka magpabaga sa imong nao nga mosulti nga gibuwagan ko ng panuway nga ikaw ra bay gapili ana. Di ra ba ang mga tao bagaagod nimong naong gasigi ka diri sa adsaad nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway, sa kapitos hangtod ang kamatayon mo bulag nato nya ni buwag kang buhi kang dako. Di ka mauwaw ana. Tuga-tuga kag sa adsaad. Ingka dili ko mauwaw. Ang nagpabaga kas naong nimo aron mahimo kang bakakon, mas maayo tingali nga magpabaga kas naong aron tumanon ang imong gisaad. No. Nganom nag-ingnon ka, "Ay, si piyata nakapili anang banang way ayo." Sige lang. Sige lang. Nganom di ay. Banam sa nanim kadaghan diyang gahilak-hilak kay wa gyud mabinyo. Korte maging luhod-luhod Ginoo tagahain taong kog bana Ginoo tagay taong kog bana ikaw imong bana pirmi gyud kang duolon aron tamparuson. Di sana pirmi oy mukuan man gud ang bana gud mo parahig mo sana nagsa. Nya kamo sang mga bana magpakauwaw mo og dawat sa inyong asawa nga napaangkan sa inyong kumpare kay nasipyat. Oh. Inyong isalikway o dawaton mga bana. Way bana. Oh, kamo mga baga ra ba sa mugnaong mga banaha mo paghimog sala magpakaron ingnon dayon nga purti kunong buotana animal ka kulatahon na yon ikaw ha nagkuang ka dito kundat-kundat ka dito nagpakasa ka sa atong kaminyoon nya siya nga nangulata wa lang mosultis asawa, siging panghilabot dito nga kinilo. Yeah. Bitaw, kasagaras mga bana nga dali kay masuko sa asawa kung masipyat, bisag na alay ka text-text, bisag na alay ka nagkita-kita sila atong iyang ex, nga masuko din ang bana, kanang banaha nagsigi sa nagkinilo. Pero ang bana nga faithful kay sa asawa, kana bang tanan gid niyang focus na sa asawa o ang iyang paghigugma na sa iyang asawa sa Dios nun nga paagi bisag mapaangkan pa nagkatulo iyang asawa dawaton ra gyapon na niya ingnon ra gid na niya andam jud kong muonong nimo sakit pero this cannot change my love for you. Oh, kitang simbahan asawa man ta ni Kristo kapila man ta nagkundat-kundat dito siyawa. Siging pakasa ang Ginoo siging hatag nato grasya kita sige sa tang pakasa kapila ka ningon si Kristo nato this cannot change my love for you bisag kapila ko nimo ilansang sa krus tungod anang imong sala this cannot change my love for you nya ang inahan aning atong bana si Maria unsa kay iyang gisulti ang iyang anak gibudhian sa iyang mga asawa nga mao ang membro sa simbahan. Kapilata mamaka, kapilata nagsigig higugmaan ng kwarta nga ang Ginoo nagsigig ingon ayaw lagi mong higugmaan ng kwarta higugma ako ayaw ang kwarta kay tuburanas mga yawa pertigyud nato mo higugma musupak kita ni adto ta mangayo niya grasya ari nato spend sa yawa. Oh. Da. Hilom lagi mo. Unya sa imong isig ka makasasala arrogante kay kang moingon sadaan ka hugaw na ka din ako modawat nimo
Nya ikaw, limpyo ka. Muna ako kamo, dawaton lagi na ako, bisag kung sa kahugaw sa inyong ihog, kolekta, mga dunoto naman ang uban, dawaton ginaan ako. Maingon jud ko, this cannot change my love for the church. Na. Kaya og matigom saan, arang-arang ba sa jud kita. Karon natay gibuhat, ang tanan natong mga parokyano, atong gitagaan og sobre. Pinaagis ato mga chapel leaders og sa ato mga kofradiya ni San Jose o sa katong inhas kanunay panhabang atong gi panghatagag sobre ang tanan gyung pamilya, dili balay pamilya kay namay usay upat ka pamilya usa ka balay, tagaan gyud unsa may tumong ana aron makahalad mo nga ris Ginoo, kay kanang inyong halad sa Ginoo bisag di mo kasimba kay portin yung layo to amos tabla, to amos antugop, to amo dito sa unsa nang dapita, makaabot diri ang inyong panalangin sa Ginoo og ang Ginoo nga nagtan-aw na tagaan sad mo. Una nalipay kay ko kay ato mang iparimit day before kay naman tay symbolic offering ana inig nobina mas nato karong alasay sa hapon. Nalipay kay ko nga nagtan-aw sa taga-tabla kay sila man mo'y kuan karon zone 1 sila may pilgrim sa atong nobina mas. May nobina mas karong hapon kay kaning atong nobina mas karon para man inyong mga online parishioners. Pwede sad mo offer mga online parishioners, wa na lay sobrihay, it takes na lang. Kay mahurot diyan ning atong MMCG. Wa na magpasabot nga muhunong ratas 4,000 ug moabot ni siya 8,000, mas labing maayo. Ug moabot og 20,000 ang mahalin, mas labing maayo, di ba? Halinan magitagtag 1,000, 29,500 kani pa bang tag 500 di ta halinag 20,000. Unsaon man na nato? Unsaon man na ninyo padre? Sus ni atay projects din ni simbahan. Di pa gani ni matagbaw bisag 50 million pa. Kining ato rong projectonon sa atong parokya. Di ni matagbaw og 50 million. Gamito na nato tanan diri. Di ta mauwaw. Ako di ko mauwaw nga magsigig pangayo ninyo para aning simbahana mo apil pug kog hatag ani bisan pila ka tuig gikan karon ug di ko mamatay mobiya ra man gyud ko dinhi di jud ko mawili aning inyo mga naong nganuman nakatatak na kayo sa aking puso. Higugmaon atong simbahan atong hatagan sa iyang paginahanglan mao ni ang gustos Ginoo. Unya kita nga mga luluyon hatagan sadta sa Ginoo, kita nga mahadlokon sa Ginoo ug magbuhat sa iyang kabubuton tagaan puta niya. Maobitan ang naas atong salmo niingon ta sa to bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Mao na siya sa atong unang pagbasa. Ang mga tao nga dautan matud pa sa unang pagbasa ni Propeta Malakiyas, ang mga taong dautan dinhis kalibutan murag mauswagon, daghan kay silag kwarta, bisag gasigi silag panghimaraot sa Ginoo, bisag gasigi silag panginsultos Ginoo, murag bulahan kay sila, wa sila'y kaguol, way kasakit, daghan kay kwarta, tinuod man na, pero naaday ending ingong Ginoo, hapit na og duol na murara silag dagami nga sunugon sa way katapusan nga pagsunog, pero kita kuno nga mahadlokon sa Ginoo kaning sigig pamalit aning atong mga slots ay mog kabalaka hapit na mo mamatay. Labi na gyud mong sigig rosaryo dinhi hapit na mo gamay na lang kuwang, pero adto na ta magtingob didto sa gingharian sa langit diin wa nay kamatayon, wa nay kasakit. Kuyog na ta ni Hesus og ni Maria nga mo'y atong gisintro aning pagsaulog sa pagampo sa Santo Rosario. No? Kanindot ana, wa mo ma-excited? Og excited na mo, ang iyong Ginoo nga karon na mong hapon. Ay, tiwason sa nato ni atong nobina, no? Bisag human alas pista. Aron saan mo makadunit-dunit pa mo ba? No? Makabilin-bilin po tag arang-arang nga
projects din his simbahan nato. Dili lang sad kanila minantinil pa man ni. Oh, kading atong naong sa atong retablo, i-retouch pa man ni siya. Di pa man kayo ninindot no. Anindot ba o dili? Nindot ano? Oh, nindot kay mo din ihatod mo din magsakan mo glungon unya ang inyong background nindot kay retablo. Ayaw lang tingali. Nindot din magpakasal. Ang katong mga way kasal, pakasal na mo. Ay mo pagsigpuyo-puyo. Nya kamo sa mga kinasal pag anniversary na mo. Nya hatag mo maayo din sa simbahan. Di ra ba magtingog basta hatag na ato gani isulti no. Again magtingog pero nindot kay pa din. Unya mo hatag mo. Ay manindog na tay. Nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Pag-ampo sa unang adlaw. Maghimaya ka, anghel sa langitnon nga paraiso. Maghimaya ka, putli uyamot nga babay. Kay gipuno ka sa Espiritu Santo sa mga kalipay sa pagkatao sa anak sa Dios sa ulay mong sabakan. Maghimaya ka, masulubon uyamot nga inahan tungod sa pasyon sa anak mo nga Dios. Maghimaya ka, maanyag uyamot nga reyna, nga nabanhaw ka sa kalayo sa imong gugma, sa mahimayaon nga pagkayab mo ngadto sa langit, lawas ug kalag. Pagpanamkon mo sa anak sa Dios, sa lalang sa Espiritu Santo, wala ka magkalisod sa pagdala mo kaniya, sa ulay mong sabakan, ug walay kasakit sa pag-anak mo kaniya, ug nagpabilin gihapon ang imong pagkaulay. Maghimaya ka, mahigugmaon uyamot nga inahan, kay wala ka maduhig sa sala ug sa silot sa sala. Maghimaya ka, Maria, nga kanunay among gidayeg, luwason mo kami sa mga kadaot nga giduhig kanamo sa sala, sa among unang ginikanan. Ilisan mo sa pasaylo ang silot tungod sa among mga sala, ug hatagan mo kami sa walay katapusan nga kalipay sa langit. Amen. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Ang inyong itubag, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa katawhan sa Dios nga pinaagi sa mga pag-ampo ni Maria nga midala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, ilang mabatyagan ang iyang presensya diha sa nagkalain-laing hutong sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasod nga nakamatngon sa bili sa kahiusahan, nga pinaagi sa panabang ni Maria, muuswag sila ngadto sa kalinaw, aron ang tanang kanasuran mahimong usa na lamang kamalinawong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang kanila nga mihalina, nga makasulod sila didto sa gingharian sa langit, aron uban kang Maria, ang mahimayaong reyna, ug sa tanang mga santos magdaig sila sa Dios hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Berhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungob og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagpagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya. Ang Ginoong Diyos na anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, kasi Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon. Karunong sa takna sa kamatayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon ug pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal
alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, sanglit doon naman tayo umaabot nga dedication sa atong simbahan karong Sabado. Mas maayo sa nang maanda mga atong hunahuna o kasing-kasing. So natay short catechesis nga karon og ugma aron ta makasabot unsa ning dedication niya. Ang karong adlaw, karong misaha, si Brad Charles ang mohatag natog short catechesis. Maminaw sa taniya. May buntag sa tanan. So short ra gyud kay ni, mga 5 to 10 minutes. So ingon sa Sacred Congregation for the Sacraments of Divine Worship, part ni siya sa Roman Curia or konseho sa Vatican nga mao'y nag-oversee, nag-regulate sa mga liturgical practices nga ipangbuhaton sa simbahan. Iyang gitawag ang rite of dedication as the most solemn liturgical practice nga pagahimuon diha sa simbahan. Aside sa misa nga naasulod niya ng rite, daghan nga mga simbolismo nga atong makita sa pagpahigayon nato ni anang rito sa dedication sa simbahan. No? Gikan sa pagpalong sa suga, pagdihog sa altar sa mga haligi, pagsulob og puti nga tela sa atong altar, so on and so forth. So naiuban mangutana nga unsa man day kalahian sa dedication o consecration. So sa karong panahon sa New Roman Rite, according to the Ceremonials of Bishops, document ni siya nga maoy sumbanan sa obispo sa paghimo niya rito. Ang rite of consecration mao ni terminolohiya nga gigamit sa Tridentine period. So katong mga before Vatican I, katong Latin pang misa. Sa karon nga panahon sa atong new rite, gitawag na ni nato og rite of dedication. So officially, ang rite of consecration sa una giusab na og atong gigamit nga term karon mao ang rite of dedication. So dili na nato ang libugon ang atong kaugalingon kay more or less maura na sila gipasabot.
It's just that ang rite of consecration sa una nahimo ng rite of dedication karon nga in a simple form. So medyo kutitong rite of consecration sa una sa karaang panahon. Karon gisimplify na nga maka-participate tanan ug mas masabtan sa tanan kung unsay mensahe nga gustong ipaabot niya ng practice or liturgical practice. So mupaubos kita. So unsa day ang kalahian sa blessing ug sa dedication? Makabutan nata, Father, ngano day blessingan na lang ni nato ning bag-o natong nahuman nga mga projects nganong i-dedicate pa man. So atong timan-an ang kalahian sa blessing ug sa dedication. Ang blessing applicable na siya sa mga edipisyo, lugar nga temporarily set. Kita mo na ay hall nga matangtang-tangtang ang altar. Chapels, oratories, blessings ra na pwede diha. Pero sa sama nga lugar ni ini nga atong simbahan nga permanente na gyud nga atong balay ang malampuanan, rite of dedication ang atong pagahimuon diri. So ang rite of dedication applicable sa permanent nga lugar diin kita magampo. Mao bitaw nga usa sa mga requirements kung mag-dedicate kita sa simbahan, kinahanglan ang altar made of stone attached to the ground, or if not made of stone, made of hard materials. No? Kay ngano man, it symbolizes permanence, stability, firmness. Usa na siya sa mga gisimbolo ni ana. So mao na nya nasa ubang pangutana, Father, nahumana man tag-dedicate sa atong simbahan. Ngano mag-rededicate naman sabta? Sakto, tinuod nahumana tag-dedicate sa atong simbahan. Pero wala man gibawal ang pag-rededicate sa simbahan. Naay duha ka rason nganong i-rededicate or mag-dedicate ta sa simbahan. Kung naata usa niini, pwede ta nga mo-apply ani nga rito. Una, kung sukad sa pagtukod hangtod sa pagkahuman ni atong balay alampuanan o simbahan, wala pa gyud siya makasuway og rite of dedication. So pwede siyang i-dedicate. Ikaduha, kung naay major renovation nga nahitabo diha sa istruktura sa simbahan. So asa man taan ning duha, nasulod kita sa ikaduha. Tinuod human na tag-dedicate sa una, pero naatay major renovation nga gihimo sa atong simbahan. Sayod kita nga sa pag-abot ni Father Shano, dako kaayong kausaban ang nahimo o nahitabo diri sa atong simbahan. Almost na overhaul. Ikan sa lingkuranan, sa sawog, sa ceiling, sa mga dayan-dayan, sa altar, sa retablo. So angayan lang gyud siguro nga ato ang i-rededicate ang atong simbahan ngadto sa Ginoo. So tanang butang nga gikan sa Ginoo, o tanang butang nga para sa Ginoo ato ginang i-dedicate ngadto kaniya. Nahitabo na sa unang panahon ug ato apon ang gi-apply karon. So unsa may ipasabot kung ang usa ka lugar, usa ka struktura gi-dedicate na nakaagi na og rite of dedication. Nagpasabot kini nga kining lugar diri na nato mahimamat ang Ginoo nga nakatabang kining lugara sa pagkabot sa ato ang gipangandoy nga kaluwasan. So karong maabot Sabado gikan sa mga pagdihog sa haligi diri sa altar, pagbendisyon o pagdihog nining mga pagbuhat nining mga simboluha, nagpasabot kini nga giangkon na kining lugar sa Ginoo. Sama nga ang pari dihugan ang kamot sa panahon nga siya ordinahan, sama nga kita dihugan ang atong ulo sa lana sa panahon nga kita pagabunyagan, kining lugara pagadihugan sa lana, pagpakita nga ato na kining gihalad ngadto sa ato ang Ginoo. Sa inyong tan-aw, nindot na ba o nakatabang ba ang ato ang pag-usab nining atong simbahan sa atong espirituhanong aspeto? Nakatabang? So ang Ginoo nga mao tag-iya sa tanang nindot ug maayong butang nining kalibutan na angay ra gyud nga atong ibalik ug ihalad pahinungod kaniya kining atong balay nga lampuanan. Hinaot paunta. Daghang salamat.
Salamat Brad Charles or Seminarian Charles Quizon. Taga kuan ni siya, taga Lataban. Hapit na sa nigi didikit sa Ginoo. Basin pa atong iampo nga dili in taon masabod ang iyang pananaw sa lain nga dedication. Laing mga nindot ba nga i-dedicate. So mga siguro few months from now, maordinahan unta na ni siya, maordinahan na ni siya pagka deacon. So atong iampo. Nya kanini ang isip gamay lang nga sumpay atong gisulti nindot kaayong pagkapasabot ni Brad Charles nga ang simbahan human sa dedication ang tag-iya ang Ginoo, dili ang pari, dili ang mga parishioners. So wa gyud mo angkon sa simbahan nga kami tag-iya, kami magbuot diha hastang pari. Mag-agad gid tas Ginoo pinaagi sa mga doktrina o mga balaod nga gipatuman sa simbahan, unsaon pag-atiman, unsaon pag kaning gamit ang mga butang o mga lugar nga gi-dedicate ngadto sa Ginoo. Muna kamo ayaw nung pagingon among simbahan ha. Among simbahan. Ingna nga simbahan sa Ginoo. Haron mo respeto ta dinhi sa simbahan sa Ginoo. Apil na sa atong sinuluban, sa atong mga batasan, o sa atong mga kaning binuhatan. Salamat kaayo kay hinaot untang buhi pa mo karong Sabado aron nga makadidikit gid mo. Sigdi na hinon mo buhi or kani bakang gamisa mo di na buhi. So nining tungura atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga ning tabang nato dinhi, ang nagdecorate sa atong altar, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang atong kontraktor nga nagtrabaho diini ug ang mga katawhan nga nag-overtime aron kini matiwas ni apay daghan dinhing himuonon hangtod ugma. Niya ato sang pasalamatan ang atong nag-lead sa atong singing, ang atong morning angel si Brad Rene, o ang nang offer karon no, sa formal offerings ni atong first day sa novena sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario, ang pamilya nga nagda sa bread and wine maong pamilya ni Mr. Yord o Mrs. Rosemary Tariman. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat po sa atong mga lektor, salmista, sakristan, ang nagmanage sa atong sounds and TV monitors, sa atong recording for the kaning social media. Salamat sa kanila ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Karong hapon, ang atong motorcade magsugod sa alas 3:30 sa hapon. Nya katong mukuyog, kinahanglan maayog kondisyon ang inyong sakyanan, mamotor man or ma-four wheel, kinahanglan maayog kondisyon kay dili sayon ang atong agianan padung sa bukid. Unya, alas 6 sa hapon ang atong misa, ang atong bread and wine sponsor onyang hapon sa main novena mao sila si Mr. Paul o Mrs. Ila Mantuhap. Unya ang atong mga pilgrims and offerers Cofradia de San Vicente Ferrer Group 1 o ang Zone 1 sa atong mga chapels nga gilangkuban sa Tabla Chapels, ang Kandagit, Kampaso, Tabla, Antugop, Dakit o Kanagahan Chapels. Ang atong choir unya mao ang San Vicente Choir. So nagpasalamat tas mga chapels nato sa Zone 1 nga natuman nila sad ang atong gihangyo nga ang ilang mga balay suruyon tagaag envelope aron maka-offer nga ila na sang gi-submit diri sa atong opisina kagahapon. So karong adlaw expected nato nga mo submit pod ang atong taga Zone 2 chapels nga naglangkob sa San Roque, Barangay San Roque Chapels, ang Kawasan 1, Kawasan 2, Kawasan 3 o Glibho. Mao sad ni sila ang mo submit karon. Ato nang gituyo
aron ma-offer gid nato ang ilang mga petitions panahon sa misa. No? Di malimtan ba nga mapasok las ilang suok. So salamat kaayo. Kita-kita taon niya. Ato karong pasidunggan ang mahal nga Birhen, manindog tang tanan ug atong awiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spec nostra salve. A ti clamamus, exores veni hevi, a ti suspiramus, gementes et flentes, en ac lacrimarum valle. Ea ergo educata nostra, Elius tuus misericordiis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, ubis nostro exelium sende, clemens opia, o clemens opia, o dolces, Virgo Maria. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad, ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga abundance or divine abundance. Nya mahitabo ra ni kung dili ta mauwaw ug magpakauwaw kita aron sa pagsimba, pagpangayo ug pagdaig sa Ginoo sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. So sa makausa pa, akong i-update mo sa atong Mother Mary's Consoling Graces or MMCG nga slots. As of yesterday, ang nahalin 2,375 slots. Ang nahibilin 1,625 slots na lang. Pakpak sa Ginoo. Salamat kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.